Tangisag na akong, uy. Kunya, musukol pa mo? Ali, sugyan na to. Hold. Ya, titigasan ko. Asa mo to kontra? Relax lang. Mabot ito ron. Luy kay itong niagi, napildi naghilak. Palitan ako. Ang bugilom na to. Ambog kayo, oy. Gamit na para mag-teknik ni mo. Ah, hilak lagi. Basta, wala lain hawdre. Ako ra. Ay, naalagi ni sila ibang player. Na, pre, ilado kay na dre, nagapanalay na. Ay, kabalaka, kamanga gagmay, ana. Kaya na kay nato na. Tara na. Kinsa mala. Mauna na sila. Ito mga mugiro kayo ba? Yung balik yun ang mga kagwang oh. Sus, kaya na nato na. Agita na. Hindi kayo bagabangga ba? Ano? Pre, sukol pa mo? Basi maulawan na pud mo ha. Aw, sukol kayo. Unya, duhar man mo, tuluman me. Kansi na kayo may kinagdala man dahil mag-import. Pagtala pud mo import aron makapili mo sa muwa. Mas ka magdala pa nag-import, di jabo na makapili sa ato ah. Ay, mo kumpiyansa kay nagdala po kog import. Gikan pa ni Ginja. Tawagan mo import. May bala na to. Kisi hawd. Uy, sila salig sa to import, pre. Mas maayo, tawagan na. Mapre. Kini kinaabot na. Ala, tangisag na akong, uy. Kunya, musukol pa mo? Ali, sugyan na to. Relax lang. Excited kayo mo sa inyong kapildihan ba? Unya, unsaon man kung mapildi me? Aw, dali naman kayo. Ligoon, nagudaring isa kagalon. Kaya po musikot. Oy, sugyan na to. Ay, kaya na kayo. Partida, inyo ang buladaan. Ah, di ka score. Kaya tuwa ng buladaan. Hold. Ya, titigasan ko. Tikas, marabay. Mangguhit na ulo. Isa'y tikas nga, dipinsa raman to. Sige na, bawi na ta. Na, pinaatras ba yung dalaan, ani? Lati na sulod. Kunya, amuha na pong bula. Biro kayo, hold. Bantay, karong kay kapindiro na mo. Sana yun, kalabaan na, oy. Kunya, last ball na me. Andam na ba mo maligo? Tara ko doon, pagkani. Ang bugiro ha, pwede mo eh. Bantay na yung karong ko. Umsa naman eh! Wag yun, pildig yun ta. Pre, kuha ng tubig para makabalos ta. Aw, matik pre. Tikas, nila abay. Kunya, ready na ba mo mabasa? Dali na. Nakaligo na dyan mo no? Kunya, musukol pa mo? Banta lang yung ka. Kaya balot yun, may.